Sa Barangay Kapatagan nanukad ang team sa Hugpong Diguseños nga gipanguluhan ni Mayor Joseph Cagas nga magpapili pag-usab isip amahan sa siyudad sa Digos para sa ikaduha ni ining termino. Kauban ang iyang running mate nga magpapili pag-usab sa pagka-vice mayor nga si Attorney Johari Banya ug ang kumpletong linyada niini sa Nacionalista Party. Pasado las 7 sa buntag, naghalad og misa sa Our Lady of Mount Apo dinha sa Barangay Kapatagan para sa pagpangayo og giya gikan sa kaytas-an nga mamahimong hapsay ang mamahimong dagan sa politikanhong kalihukan sa siyudad sa Digos. Mayor, salamat nga dinigid ka nagpahigayon nagpunta kami nagkakapatagan nasayon ka man wala pang po sa inyo sa unang panahon. Apan ito yung hindi mo diri ka magpahigayon o pisa para kami nagkakapatagan. Ana ang lineup ni Mayor Joseph Cagas ug ni Vice Mayor Johari Banya nga sila si re-electionist Konsehal Attorney Mark Dominic Fernandez, re-electionist Badung Dumugo, re-electionist King Latasa, re-electionist Ching Kadungog ug ni re-electionist Ray Abalye. Ana ang bag-o niini nga kauban sa linya nga si First Lady sa Digos City, Liza Maravillas Cagas, OIC Head sa Dasoreco Dani Canastra, Attorney Serafin Jun Sinahon ug kanhi Vice Mayor Siyudad sa Digos na si Attorney Ray Hermosissima. Anausab si Board Member Feli Latasa na mo'y nahimong representante sa iyang anak na si Michael Latasa. May pakita sa ilahang mainitong suporta si Governor Mark Cagas, Vice Governor John Tracy Cagas ug ni Attorney Rhea Fe Cagas Fernandez na magpapili usab sa pagka-Vice Governor kaabag ni Governor Mark Cagas sa Davao del Sur. Tumong, there's only one purpose, no? To show support to my cousin. And of course, to the entire Nacionalista Party and Hugpong Diguseños lineup for this. Human sa misa, nag-convoy ang mga sakyanan sa mga opisyalis o sa mga supporters kagiagian ang 26 ka mga barangay sa siyudad sa Digos hangtod na sa COMELEC para formal na nga ilang i-file ang ilahang mga certificate of candidacy. Kanya-kanyang diskarte ang mga supporters sa matag barangay pinaagi sa pag-atang sa dalan na dunay mga tarpaulin na nagpabatuod sa ilahang mainitong pagsuporta sa mayor o sa tibuok linyada sa Hugpong Diguseños. Alas 12:30 na sa siyong kahaponon, nahuman sa pag-file si Mayor Joseph Cagas, kagisundan ni Vice Mayor Johari Banya, kagisundan ni First Lady sa Digos City Liza Cagas, ug nagsunod-sunod na ang mga linyada sa pagrehistro na natapos sa alas 2 sa hapon. Nagtuo si Mayor Cagas nga siya ang mas makahimo sa mga butang kasama sa pagsugpo sa COVID-19 pandemic, sanglit siya man ang nakasugod niini ug uban pa nga mga problema sa kalamidad nga naabot sa iyahang administrasyon. And I'm very confident that sa tanan nga mga kandidato, mas kabalo ko sa akong pagdala ang pandemic. Because ako ba, wala pa man sila kalin nga na pandemic. Ako gikan sa earthquake hangtod karon, nata sa COVID pandemic, diba ang Digos City in October, we were struck by earthquake, and then calamity after calamity. Now we are confronting COVID crisis until now. And during those times, ako man ang nag-lead. That's why ako na nagtuo ko na mas makadala ko, mas maka-address ko. Kaya kung may nagsugod
ug address sa mga problema. That's why padayon na lang, continuity. Padayon. Walay usbon ang kampo ni Kagas para sa Digos, kundi ipadayon ang iyang nasugdan nga programa para makabot ang gusto niini nga mahimo sa syudad. Sama sa pagpataas pa ng matang serbisyo, kakundiin ang scholarship program nga dati anaa lamang sa 3 milyones, apan karon gihimo niini og 15 milyones para daghan ng mga Digosenyos ang libre nga makaeskwela. Gipatasan usab niini ang pondo para sa mga livelihood program, pagpalapad sa mga social services nga kundiin mas daghan ang mga nakabenepisyo nga mga Digosenyos nga nagkinahanglan og panaglahing tabang sama sa medical assistance, financial assistance ug burial assistance. Wala ko ilaing baguhon sa kong plataforma, kundi yung padayon lang nako. Padayon na po mga nasugdan nato, like for instance, social services, breakthrough man yung social services, ang scholarship sa mga kabataan, gikan sa 3 million, himo na itong 30 million a year. Ang ato ang medical assistance program, nga dili regular nga gina-implement, I see it, and I assure all the people of Digo City, nga regular atong program, di-expand pa ganin nato from one hospital na we have entered into memorandum of agreement with all the hospitals, no? That's why no, nakita niyo ang we are always expanding the services in Digo City. Gipalapdan usab niini ang mga kadalanan nga adunay mga drainage with pathway, mga pasuga tungod kay buot sa mayor nga himuong commercial district ang tibok syudad sa Digos sama sa mga malambuong syudad sama sa Davao City, Tagum City ug uban pa. Gihangyo ni Mayor Joseph Cagas mga Digosenyos nga tugutan pagini sa pagpangalagad sa iyang ikaduhang termino kauban ang iyahang mga partido. Kini si Mike Nakwa para sa Digosen News.